usa kana kada kong konklusyon nga binuang ngano man dili ko mo nga naigipaila si Kristo nga Dios, dili na sa Dios. Kay kung mauhon, di na po Dios ang amahan. Ngano man kay sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 8, miingon ang Dios, apan bahin siyang anak, miingon ang Dios, ang imong trono o Dios. So buti pasabot ang amahan nagpaila sa iyang anak nga matuod nga Dios. So kung sundo nato ang inyo og ilang baruganan nga dili Dios tungod na igi ilang Dios, di na Dios ang amahan. So nagpasabot nga wala sila Dios. Apan dili na mo'y baruganan sa Iglesia Katolika, nga naman tungod kay ang simbahang Katolika nagtuo nga ang amahan Dios, nagtuo pud nga ang anak Dios, dili duha ka Dios, dili tulo ka Dios, apan usa ka Dios nga naay tutulo ka mga persona, ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, clarification, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamot nato ang matagaan kung igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.